Ang El Nino phenomenon ang usa sa gitumbok sa DOH ug DNR sa pagpanggawas karon sa mga mananap ilawom sa yuta lakip na mga bitin tungod sa kainit sa panahon. Samtang kumustahon nato ang kanhi zookeeper nga King Cobra Bite survivor. Pinaagi nining report. Nagpabilin pa ang uwat lapit sa pulso ni Ronald Ronron Aventurado agi sa pinakan sa King Cobra o Banakon. Kapin 11 ka tuig na ang nakalabay, human niya dakpa ang bitin. Nahitabo kini Agosto 14, 2012, sulod sa Cebu Zoo, diin siya kanhi usa ka zookeeper. Inanay matod pa nga nawad-an og kusog ang iyang lawas, hangtod na paralisar kini. Pag-abot niya sa tambalanan, dili na niya mabuka bisan ang iyang mga mata ug dili na usab makalihok iyang lawas. Nakuma siya sulod sa tulo ka adlaw ug nagsalig na lang sa life support. Pinaagi sa pagpagkabana kaniadto sa opisyal sa dakbayan sa Sugbo ug tag-iya sa chopper nga mikuha sa anti-venom sa Camiguin Island ug giturok kini kaniya hinungdan nga nakamata siya. Mo ni akong water kanina. Kanina Maila man gyapon ang water no tulo ka bok. Nya pila ka minuto gikan sa pagpaak niya na feel nimo ang epekto. Mga oras kaya na murag na moy-poy na akong lawas mga alas 4 naman. Kaya alas 3 mo ko napakan. Kaya pag ato na ko sa CMC wala di na mo ko na-close naman akong mata to. So wa na kay panimuot. Wala na ako panimuot pero akong di na ko kakita sa mga tao kisa sulti pero makadungog ko na sulti. Pero di ko katubag kay na murag na kuon na kumatos na. So paralyzed imong lawas. Paralyzed. Bisan pa man kung hapit na siya mamatay sa laas sa Cobra apan nanawagan gihapon siya sa mga tawo nga dili patyon o pasipad-an. Giangko ni Ronron nga kunwa niya dakpa ang Banakon, dili siya mapakaani ini. Ay naot lang ko makakita ng mga karon na uson man yun ang balita nga nampaka ng mga kobra. Ang hinaot lang ako nga ay lang patyan ninyo kay patyan na ninyo mugara man na sila god. Nya makakuan makita na ninyo ay lang yung gukda ninyo kay dekado naggukno mo sumbalik na ninyo kay mulupad man agod. Di ikaw wa ka magdumod sa Cobra. Awa ko sir. Kay kuan ko hilig ko kayop god. Nya wa ko mag-explain katong panahon nga kobra to siya. Sa data sa Department of Health, Region 7 sa miaging tuig 2023, adunay 46 ka mga snake bites sa Central Visayas, din 30 sa Cebu, 15 sa Negros Oriental ug usa sa Bohol. Giklaro hinuon sa DOH nga 99% nini dili venomous snake ang nakapaak. They are just snake bite cases, but again ato man gikuan nga wala man pud indicate nga na-death. So ma-report man sa gyud na. Mipahimang usab ang toxicology expert sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa mga angayang buhaton ug galing mapakan og bitin nga dili samaran ang pinaakan, dili usab higtan ug hugot ang ibabaw sa samad, likayan ang paglihok ug dad-on sa labing duol nga tambalanan. Nasairan nga waanay anti-venom ang Sugbo matod sa VSMMC kay sa Hunyo pa moabot ang supply. Apan mipasalig usab ang DOH-7 nga makakuha ra og anti-venom sa ubang mga dapit kung gikinahanglan. Gidugang sa DOH nga dili mamahimong itugyan ngadto sa Barangay Health Center ang anti-venom sanglit. Gikinahanglan nga eksperto ang mo-administer niini sa mga napakan sa Cobra. Dili raman gyud anti-venom ang solely savior na to. No, there are other alternative treatments na pwedeng buhaton for envenomation. So, ang importante lang yun is ma-recognize dayon na naay signs of envenomation and then madapatan dayon og mga first aid, mga treatment o mga resuscitative treatment. Sa Pigasbahin, parihong ipadayag sa DOH ug DNR nga ang pag-init sa panahon mugna sa El Nino ang nakaingon sa pagpanggawas karon sa mga mananap gikan sa ilawom sa yuta, apil na nini ang mga bitin. Gihulagway nila nga agresibo usab ang mga mananap tungod sa kainit nga ilang gibati. We are also anticipating mas gawas magiging mga snakes, no? Because ang ila mismong gipuy-an is init man. So magawas sila. So we will be anticipating and expecting more sightings pag yun and more viral videos pa. Kung mahimo, no? Kung na sila makita sa ilang lugar, no? Pwede, we can call the DNR, no? Ang DNR mangitag paagi, no? Para malayo sila sa danger, no? Ang mga tao, no? Unya, at the same time, malayo po ang danger sa
mga bitin sa mga tao. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.